and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina! Nakakita mo? Nakakita kayo. Si Lucio gyud ang close-in sa hakog ng asyentero. Kami mo ay muangko ni Carlosio. O kitang duha ka Rodi, ang muatake ni Benito Castillo. Muna ka ng pastada sa tungit kasabutan. Hain sila si Ka Jonas. Usasab siya ka punto sa diribitan ang ngayon kayo siya sa iyang kao upaston. Maayo kay muda o kwapo. Usagyod siya ka asyendero sa asin tanawon. Misuda sila si Lucio. Tanawa ang palibot ka, Rudy. Dili na ang ikahibong. Bisan nasa si Benito. Anahasap ang mga militar. Kapidring. Nasagulan ako ang luyo. Kilid ug atubangan. Kami rin. O ka, Rudy. Adto ta mag-abot sa may tinugdan. Adto na mi si Camille. Amping ka mo, Agnes. Amping sa mo. Tanah ka, Agnes. Tanan. Saging mantikaan! Saging tinaypan! Kakanin! Budbud! Biko! Tana! Bibingka! Tana! Biko! Ice cream! Ice Ice drop! cream! Ice drop! Ice cream! Ice drop! Ice cream! Ice drop! Ice cream! Loy! Loy gamin! Di munggog ka, Loy! Hain ka! Sir! Sir! Diin mga di munggog ka! Ni Argos palibot sa Derbe, sir! Duga ka man nakatubag, di munggog ka! Nag-roving ko, sir. Gilibot ako palibot sa giderbihan, sir. Ngano naghangos gaman? Mura ka magbikat-kat o kabayas. Mihangos ko kay ikaduha na nako ning round, sir. Sa ikaduhang round, di mungkog ka. Ikaduhang round na nakong tuyok-tuyok, sir. Tarungan ninyo diha, Loy. Naadya karon ng atong boss. Secured ang palibot, sir. Wa ko'y kumpiyansa. Si Lucio, hayaman. Aw, labaw nang wa ko'y kumpiyansa ni Lucio, sir. Ha? Masipot may pasabot, di mungkog ka. Wa ko'y kumpiyansa ni Lucio kay NPR ba to siya kaniyan to? Mao nga, apil gyapon siya sa akong pagbantay, sir. Saan mo to tingog sa babae, Loy? Nanindag bingka, sir. Sige, out. Out, sir. Pikat ni mo, Loy. Ikaduha ka round, no? Ikaduha na bitaw ning round. Kati! Irakot. Nanasab ka, oh? Nanasab ka na, Ungaron na sa takakati. Klaro ba ang drawing ni Kapidring? Kumandir Rodi. Mao kining atubangan. Mao kini ang kilid ug kilid sa buwangan. Ug mao kini ang luyong bahin. Niya ang sagad barug-barugan ug lingkod-lingkuran sa mga militar. Kining dapita. Kini dinhing dapita. Ug kini dinhing dapita. Ang ubang mga militar. Niya sab dinhi sa karsada ang uban. Hinumdumi ninyo nga si Benito Castillo ug ang iyang mga grupo mo'y mahinungdanon gid kaayo nga atong kuhaon. Apan sayod na kitang daan nga mapagan ang mga pasistang militar sa maong higayon. Ka Jonas ug ang iyong grupo mo'y mohandol sa luyong bahin ug ayaw kalimot. Ang mga military mo'y atong tuyo og dili ang mga inosenteng sibilyan.
hinumdumi ninyo. Kutob sa mahimo, likayan gyud ang engkwentro batok sa mga pasistang militar. Kinahanglan nga dili sila makalihok, ug ang ilang mga armas mao'y siguroon. Mauusab sa kalsada, mauusab sa matag kilid, mauusab sa atubangan. Apan kung dili gyud malikayan nga musupol sila. Tungod kay kita mangyud ang klaro kaayo makapabor sa maong higayon. Dan, wa kita'y mahimo. Gawas sa pagpatay nilang tanan. Apan ang mga sibilyan in town, kinahanglan nga dili mapagan. Apan ang siguroon gyud og maayo, mao ang grupo ni Benito ug Lucio. Mangandam ang tanan, kay katapusan na karong adlaw sa atong pagpaniid. Ug mao ang last day sa derby, ug mao ang katapusang adlaw sa grupo nila ni Benito ug Lucio. Lugay ko din mong nakabling. Saman, nakailaing gikauban din eh. Woy! Ang simemong daparan ako siya. Champion mi karong adlaw. Lipay kay si Benito. Unya gitagan ko. Oh. Bakit man lagi ni siya? Ang sul sa bag mo itanawa. Hal man gagkati. Ay... Wow! Kadagan sa kwarta siya. Oy! Tarong nga na gasto ka. Basig magpaturagas ka lang sa paggasto niya na. Katol ka ba kay kati? Sobra naman sa kasyoy. Sobra nga maumunay tinuod. Katol kay kagpad, maong gastador kay ka. Katol sab kay kag utok kay ay kay mabakak. Butang-butang, ubutao, tubugkupa sa mga tao nga imong ikalagutan. Katol ka sab kaayong pagkababay, dili ka angay kumpiyansahan. Kati. Ha? Swerte kay ka. Kay dada paghihapon ko nimo sa ibo mga hilak-hilak. Suoy. Di ko dito kay gusto ko upahoy. Kitang tuwaloy ko siya. Na. Tinaw na ba nato ang tanan? Ugma, mauna ang katapusang adlaw sa ilang lingaw-lingaw. Ugma, mao ang laing mapulang kadaugan alang kanato mga mapulang manggugubat. Mapulang gabi kanatong tanan. Mapulang gabi, kumasin na eh. Mupahuay na eh. Sige, mawag kami. Mapulang gabi Commander Rodi. Mapulang gabi ka Agnes. Kameri. Mapulang gabi sab nimo diha. Mapulang gabi ka Agnes. Mupahuay na ko. Oh, abi na ko mga tuog na ta. Kantahon na natong duha ang kinaham natong awit. Urosa sa digma. Agay! Mao gayan kini ako gipaabot ay. Nga kantaon na sab nila ang Rosas Pandan. Hilom di asuping oy. Sagoy Rosas Pandan. Rosas Pandan lagi. O kung tagalugon ako, Rosas sa digma. Matuog ka pa supran niya, ay pa. Hala ay, mapiang na ako ngalan supran niya. Ako si Rosas Pandan. Gikan painta sa kabakira. Uno suping ha. Dos. Ako si Rosas Pandan. Gikan painta sa kabakira. Kay makasama. Sayo pa man kaayo. Kinahanglang mag-una mi dito, Mama Yoli. Mabalik ka na ako nga buhi gihapon, anak. Mubalik kong buhi nimo, Mama Yolanda. Kamong doha si Rodi, paaboton ko kamo din. Ma, ato na mi. Manang Yuli? Pandili magyud kalikayan. Taura ko ta, mamatay magyud ta. Usa ka panahon ana suping. Mupauli gyud nga wanay kinabuhi si Mary din sa kampo. Ayaw intaw ng pagsulti mo ng Yuli. Tungod kay ingon ni ana ang usa ka revolusyonaryo. Patay ng daan, suping. And that's it, everyone. Stay tuned for
for the next episodes. Bye!